RMN Production Center. Mudalit kaninyo Nining Subilanon. Hilom na anak. Ili. Tulog wala din. Imong nanay. Laylay so sa kamapinanggaong inahan. Kadtot yenda. Bakal papay. Ili tulog anay. Bisag unsay mahita po. Dili kabiyaan ni nanay, anak. Pasakitan ko ni mo, Mira. Mauni angay ni mo. Dugo. Dugo. Anak ko. Dili ka biyaan ni nanay. Laylay. Nabati ko sa panlaylay. Haid ka magikan. Ayaw. Ayaw! Ang laylay ni Mila. Ang laylay sa sakinahan, makapahinanok sa iyang anak. Apan kung may babati kang laylay sa tungang gabi, mahinanok ka kaha. Ang laylay ni Mila, tagsulat Marites Parba Albures, Direktor June Caraca Pujanes, Spener Joel Bense, Recording Editor Randy Tayad, Soundman Aldwin Nakurda, dalit sa RMN Drama. O karon sa sumpay ni Bagotang Sugilanon, ang laylay ni Mila. Dol na ko sa ilang Pilipi. Inahak baya, uy. Di magiging ko mapakita dito. Bakonsensya ko ni Mirna. Oh, sa to! Ha! Baya! Langag sa ilong! Naplatan kong ligid! Iyahak na! Sa tanang higayon, nga mahibog kang maplatan, ligira ka nga nung karoon pa magyong taon, uy! Kang ngit-ngit na ba ining dana? Unyawa pa yung mga baay. Kalagot yun, uy! Wag ko'y mahimo. Ilisan ko lang yun lang. Naplat ka ligid. Ang flashlight. Adala, manawag ako. Kuhaon ko ang reserba sa loyo. Dol-dol lang baya, gani sa bahay nila ni Pilipi. Makita na mag-ari gikan din ang kahayag gikan sa ila. May daghan magsuga kay may haya man lagi. Nara reserba. Yay, kahugaw ko ini kalakihara.
Ay, magkaburitsing ko. Makita ni Mirna. Di ko makagakos kay hugaw kong gamot. Igayon na unta nila kung makagakos niya kay iring pasubo na ko ba. Karong timing ni mong ligira ka. Ngit-ngit ka din eh. Lisod kayo. Lisod ka mag-ilis og ligid. Naway makaiwag. Ay, salamat. May nagpaingon din eh. Babay man na. Bahala na. Malihog ko niya. Nga, maiwagan ko sa pata mag-ilis sa ligid. Naglakaw man siya din hiyo. Nasiyarang usa. Unya wa piiwag na gina. Maling gani kay buwan ron. Maklaro-klaro ang dan. Murag paingon man siya dito sa ilang Pilipi. Amo bilar sa tingali ni. Dul-dul na siya ako. Baya, kakalmarang naglakaw, Mura magwa. Wa gani mauyog ang kamot. Mura magnaglutaw hangin. Lutaw? Naglutaw sa hangin? Naglutaw yung tinon. Ang iyong isulob. Mauman dito sa mansyon. Muna ba ihanag yun dito? Taas og buhok. O naglubos puti ang sinina. O gitabo nagnawag sa iyong buhok. Hala, may paingon na siya man ako. Punagin ko paingon nila ang Pilipi. Tabag! Tabagin ko ninyo! Tabag! Kakusog na sa kunagan. Pero ganun mo nag-goal naman. Doon lang kayong pamatiyo ng iyang bako. Para magdahan sa kong luyo. Tabag! Tabag daw mo mga silingan! Nadugay man og balik si Mihoy. Naghinay-hinay sa tingali og lakaw ang kanahan. Dili na bagid ko ganahan mo tambong ining mga haya. Napugos lang hinuon ko og sabat kanina sa pangadji. May gani, kay nahuman na. Maupag yung paggahuman. Sna, senyora. No, salamat. Dili ko. Oo, sa may imong ganahan, senyora. May juice man sa me. No, ayaw na. Busog pa ko. Sige. Sikinsa ka to? Nakabati ka ba? Oo, senyora. Iwagin niyo yung tabangin ninyo. May nangayo panabang. Tunawan ninyo. Ano naman? Di ba sino yung Usting na? Usting God. Usog maging dagan pa ingon din eh. Taman! Nay, sino itong po mo, Nay? Oo, guga. Nay, usan na po, Nay? Gano'n may palinggit kag panabang? Ngano ka, Teng? Ngano ka? Sino tabo? Nganong nagdagan ka pa ingon din Hain na ang sakyanan? Ako gibiyahan si Kadlok. Unsa? Stupido! May kanaog ka sa imong sakyanan kay midagan ka, kay nahadlok ka. O diba, stupido kang dako. Oo, senyora, oy. Naplatan ko na sunahan. Ug botong, may kanaog ko kay ako untang ilisan. Nagay, lisod man iilis nga ako na mo sa. Huwag magkaiwag na ko. Mga nangayo kong tabang sa babaeng gabi agi. Ay, naunsa bang pagkaunsa nga ang babae. Naglutaw masangin nga, naglakaw. Unsa? Binuang renay mo ni eh. Wapagi ko sugad makasuway nga giabat ko din inoy. Dining dapita. Balabal ba ko din eh. Usay, bisang gabi na mamasin man nga magkapamasahiro ko. Oo, niya. O sa may buot may pasabot. Nga namakya ko, hanggaw na ko, kabudagan ko, mapandol pa lang ko. Animal, gibiyaan mo lang ang sakyanan. Unsa-unta man sa pagpauli karon ha? Nasayod ka gyud nga dili kumubaklay. Ilabi pa karon nga ngit-ngit ang palibot. Kinahanglan kuhaon nimo ang sakyanan, Usting ha. Balik ka dito.
Usa? Ayaw nyo ra. Mura biya kung di ko kuno ko sa kusugin akong dagan tungod sa kakulba nyo ra. Di ka maluoy na ako. Obviously, dili. Senyora! Busa na ka nagbalik. Balik ka ang sakyanan. Karon gadayon kay gusto na ko mapauli, Usting. Usa? Pero, senyora! Dali na ubanan ta ka. Torang sakyanan dong ay. Di ka matundapita katong namatyan ni Dolores. Katong gipato ni ba niya, parang ang usra kong bato. Mauti ang gikamatyan Nya, di hagito ni. Lo, kadugay na ito. Karong bato nagkundinar. Sabahoy! Tigisgot, ana. Pero hisgot ang tinood ni ba? Kung nagkundinar maganis Dolores nga namatay lokal di sa aksidente, sa muna ka mong asawa ba'y bilipi, nga gilugos, nga gipatay pag yun. Kung ako si Mila, no? Di na ko pakatulgon ang tao nga sa anak ko Ako silang hamukon. Unsa? Tingali ganahan ka mga piuna, senyora, samtang magpaabot nga may lisan na og ligid ang sakyanan ni Usting. Dili ko. Salamat na lang. May kaugalingon kong brand sa akong kape, Mirna. Nasayod ka gyud ni ana. Dili ko mga pe og baratuhon. Nalimot ko, senyora. Pasayloa. Well, anyway, kano sa batuod ilubong si Mila? Sa sunod adlaw na, senyora. May gipaabot pa ba? Ngano paabuton pa man ninyo anang adlaw? Gusto pa sabing musudong sa lawas akong anak, senyora. Dili na unya namo siya makita bisan kanus ahuman siya ikalubong. Hinoon. Ngano bang gibutangan man ninyo og mga piso ang ibabaw sa lungo ni Mila? Aron kahatagan og hustisya ang kamatayon sa akong anak, senyora. Sa iya unyang lubong, iuban namo ka ng mga piso. Aron sa ingon, magsaba-saba kini ug unya hamukon ang nakasa sa akong anak. Hangtod nga mutug-an kini sa tinuod, kay dili siya papahuwayon sa kasaba sa mga piso. Unsa? Binuang. Mirna, dili ka na tinuod. Binuang ka na. Kinsabay nagpasiugda niya na maong tinuuan? Ang mga inchik, senyora, may daghan silang tinuhuan nga nasunod na to hangtod ding higayuna. Pues, dili ka na tinuod. Magusik-usik lang ka mo og butang ni ana mga piso sa iyang lubong. Ay, kamong mga pobre, daghan gid kaayo kamo og mga tinuan nga bukto. Mao gid kanay makapasamot ninyo og kaot-ot. Senyora, asa ka paingon? Concern lang ko nimo, Mirna. Dugay ta ka nga katabang. Og nasuod ko na usab ang imong anak. Busa, buhaton ko kini aron pagputol ni anang inyong mga tinuhuan nga buktot. Ay, Ginoo ko. Usaon mo ka ng piso, senyora? Ngano gipangkuha mo ka na diha ibabaw sa lungon sa akong anak? Ibalik ka na, senyora. Ibalik ka na. Angay ni ani mga piso. Senyora, ibalik ka na. Maluoy ka. Imong gikumot ang liog sa piso. Gusto mong mutigik ang nakasa sa imong anak, dili ba? Ha? Well, human na. Mitigik na ang piso.
Gihatagan ko lang og katapusan ang iyang agony. Kay kun iuban pa ninyo sila sa lubong sa imong anak, mas mutaas ang agony sa piso. So, I made it short. Wa kay katungod nga mobuhat sa ingon. Dili ka na mahimong mo diktar ka nako sa angayan akong buhaton tungod kay wa nako ubos sa imong bubong. Dili nako usa sa imong mga sulugon. Ipaubos ang imong tingog, Mirna. Ayaw kong sakahin ni anak kay ulipon talang ka. Kani adto. Pero dili na karon, senyora. Unsahi? Dawata pagbalik ka ng sobring imong gitunol ka nako. Diha na nimo. Wa na kami magkinahanglan ni anak. Nawa ka lang sa akong puder. Mura ka nagsikinsa. Nakita ba ninyo ang gibuhat nining babayhana? Iyang gibalik ka na ako ang limos nga akong gihatag kanila isip tabang. O sa inyo ikasulti ni ana? Ha? Dili ba? Hipokrita? Senyora. Kaniadto, kung makaopoy-opoy ka, mura kang iro. Kuwang na lang mutilap ka sa akong lapalapa. Apan karon, taas ka na kaayo o garpo. Murag nalimot ka na, kundi gikan ang inyong gikaon kaniadto. Pasaylo ako, senyora. Hangtod sa akong lubnganan, hinumduman ko ang tanan mong nabuhat diri namo sa akong anak. Apan ang diktaran, ug manduan ko nimo, sa angayan kong buhaton sa haya sa akong pinanggang anak, dili mo ka na mahimo. Tungod kay ako ang inahan, ako ang magbuot. Og ni akas among yuta magtunob. Busa gamayng respeto lang, senyora. Magkahimo ka na sa pagbiya, senyora Nympha. Hipokrita! Ingrata! Ha! Pasaylo ako, anak ko. Bisan sa kabanggis sa senyora, huwag ko ikaw kapanalipdi. Pasaylo ako. Ugma, butangan ako pag-usab ang ibabaw sa imong lubong ug mga piso. Mas dungagan ko pa. Dili kami muhunong hangtod nga makabot na mo ang hustisya alang kanimo, Mila. Ingratang dako. Why igabaws? Gipakauwawan ko ni mo, Nympha. Og magbayad ka sa imong gibuhat rin ako. Animal, nakabaklay na hinuon ko og uha sa oras. Sakit na ba kining tuhod ko? Hain na ba to sila si Usting? Hain sila may mutang. Matod niya, kay dili na kaayo layo gikan sa gihayaan ng sakyanan. Pero, wa ko pa man sila makita lagi. Unsa ka to? Bako? May nagbako diha sa kasagbutan. Kay galaan, dapiton ka mo sa pagpaminaw sa uban pang masumpay ning pag-utang sugilanon.
Ang Laylay ni Mila. Tagsuwat Marites Parba Albores, upo sa direksyon ni John Caraca Pujanes, Spener Joel Bense. Recording editor, Randy Tayad, soundman, Aldwin Nacurda. Dalit sa RMN Drama.